Flip top round 3. Round 3. 1, 3. Sige. Ako yun na. Round 3 ta. Round 3. Kinalan pildihon takara ko. Agdasugo ka permis mong mama. Ayaw si pasul bataa ka. Kay kada sugo di mong suka. Mura bang paliton mantika. Di ka kadaog sa akong skipping round. Sige. Ikaw na po. Sige, go. Himong shirt, Adidas. Oh. Kanina ay himong Adidas. Oh. Himong naong, di balas. Ako na po. Sige. Tinood, buutan ka. Tinood, guwapo ka. Pero pertila ni mong pututa. Wa man ay lami ang skipping oy. Sige, ikaw na po. Una po. Oh, sige, ikaw na po. Sige. Hantod karon wa kay uyab. Oh, sige. Tigo lang nakakaayo. Pilian ka jud kayo. Gwapo unta kag gupit. Namahaw na lang kag anghit. Okay, ako na po. Sige. Nag-anad na ka ha? Nag-anad na juga mudaog ka permintis ko ah. Ayaw, sige, mugot. Oh, Kaya basig ikaw, mamaot. oh. Pagdira ba kang mawag utot? Mura kag kipap. Kusog ka mong kaong lollipop. Mong gupit kay tahak.